kabyanan, maulanon nga aga sa inyo tanan-tanan. Grabe ang bukbuk sang ulan. Ulanon nga tiyempo. Nagawaswas ng ulan. Ang mga tanom nagakalipay bangod sa ulan. Mga pila ka mga porsyon sa siyudad sa Iloilo baha na naman. Dulom-dulom ang langit, oh. Ang mga bakal tanom ariyo auction. Kasi mga bakal tanom da ara damo tanom mo. Bulak. Aga pa, grabe ng ulan. Aga pa, may bisita na ta. Oro. Si Kais Tricycle. Ay wow. May dala nga kwan ng mga utan. Hindi ka nagalinday. Hindi ka nagalinchay. Nanindahan. Ano na dala mo? Utan. May tiyay mo nagabot. Nanindahan sa utan.
buton ta ang kwan. Ulan, no? Ano pa nag-uog pa? Mustahon ta ng mga manok. Sulay ang mga manok, oh. Pero mga tablong kayo. Tapos papayas. Ang mga manok din. Palahin mo mga manok. Kasi may bakal da tanom, baligyan na ni mga kuano, bulak. Ariyo. Aga pa, ulan na. Buat kita. Nantawon tang sitwasyon sang syudad. Reo gaba baha no. Dalan yo. Adlaw na bro. Baha na dio. Sitwasyon sa siyudad sa Iloilo, nagabaha. Morning. Nagabiyahe yung mga tricycle. Start. So muni kadulom sang langit subong mga kabyanan. Perte nga kwa no, dulom sang langit to. So galom no. May posibilidad nga magsigi-sigi pa ning ulan gyapon, no? Aga pa. Ay ulan na. Ikot ang mga taga Globo. Oo. Ay, ang sipon may nalagyan. alis piyak. Ari oh, diretso ani. Liko ka lang da. Ay nagtatalang. Okay, so mga kabyanan, may sitwasyon sang aton sining siyudad sa Iloilo subong. Daw kabudlay magsagilibot ka maglagaw kay gainulan. Aga pa. Kay pagani ko ka pamubod sang manok ko kay naginulan. Thank you for watching.
Salamat sa inyo tanan-tanan. Oh, dulong nga langit, ara gyapon. Pwede nga ulan, no? Ara, nabuo naman tudo-tudo. Was-was naman.